The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. A merry heart doeth good like a medicine, but a broken spirit drieth the bones. That's Proverbs 17:22. Let your conversation be without covetousness, and be content with such things as ye have. For he hath said, I will never leave thee, nor forsake thee. Hebrews 13:5. All the days of the afflicted are evil, but he that is of a merry heart hath a continual feast. Proverbs 15:15. A sound heart is the life of the flesh, but envy the rottenness of the bones. Proverbs 14:30. But godliness with contentment is great gain. 1 Timothy 6:6. Let not thine heart envy sinners, but be thou in the fear of the Lord all the day long. For surely there is an end, and thine expectation shall not be cut off. Proverbs 23:17-18. For whom the Lord loveth, he correcteth, even as a father the son in whom he delighteth. That's in Proverbs 3:12. Behold, happy is the man whom God correcteth. Therefore despise not thou chastening of the Almighty, for he maketh sore and bindeth up, he woundeth, and his hands make whole. Job 5:17-18. Blessed is the man whom thou the chastenest, O Lord, and teachest him out of thy law. Thou that mayest give him rest from days of adversity, until the pit be digged for the wicked. That's in Psalm 94:12-13. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nga adlaw, maganda mo na kita sa itong kaugalingon. Ikaw nga magtutuo, manduan ka nga imong ikumpisal ang imong mga sala nga nahimo nining adlaw, aron ka na malimpyuhan o ikaw makabalik sa imong pakikumbitay sa Dios. 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O ikaw higala nga dili paluwas, gidapit ka sa paggamit sa imong kabubuton, sa paghimo nimong desisyon, sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong manluluwas. Busa sa hilom, magaampo kita agi pangandam sa atong kaugalingon. Let us pray. Magampo ta, Amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa makausap pa sa imong pagdala ka namon ini nga among Bible study through the YouTube. Ubani kami, O Diyos, nini nga among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong, pinagi sa pagtundo ka namo sa balaang Espiritu Santo nga mao lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Tangtanga ang mga babag ani sa mga nauna, aron kami makapunting, makatutok lamang diya sa imong igatudlo ka namo ning adlaw. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Kristo among manluluwas.
Amen. Mayong adlaw sa tanan, mga suki, mga higala, mga igsoon diha ni Kristo. Once again, we should thank God for extended life. Nining adlaw nga gipabuhi pa kita umikan sa nagalihok pang plano sa Dios sa atong kinabuhi. Salamat sa Dios sa iyang hatag kanatong tanan ug maayong panglawas aski lang atong pagpanabot pinagi sa kalantip pa sa atong pagpanabot ug nagpasalamat kita nining tanan gumikan lamang kini sa gugma, kaluoy, kortesiya o grasya sa Dios nga dili kita takos. Okay, padayon kita sa atong gitun-an nga bahin sa doktrina sa Dios nun nga pag-agak. The doctrine of divine guidance. Last time nagahisgot magkitag diya may atong gibiyaan, no? Apan nato lang labason lang gihapon may tungod sa main topic nato nga divine guidance nga Dios nun nga pagiya, pag-agak, pagtultol nga matag usa ka tawo nga midawat na sa kaluwasan siya nahimo na nga tinugyanan sa Dios, sa anak sa Dios. Okay? He becomes a personal representative of the Son of God. O manang gitawag na siya gimbahador alang kang Kristo, usa na siya ka saksi, usa ka saserdote o pari o magtotoo Kristohanon. O unsa man ang titulo nga iyang pamutang diha kaniya kay naman siya titulo na ang usa ka kamatuoran klaro kayo na ingon nga si Ginoong Kristo mao ay representar sa matang magtutuon dito sa tuong kamot sa Dios nga Amahan. So, every believer matag usa ka magtutuon ni Kristo nagarepresentar na siya sa anak sa Dios dinhi niining kalibutan na. Okay? So mo na nga kita nagatuon sa pulong sa Dios diin atong mapupo ang mga pagtulunan, mga punto sa doktrina bahin nining atong main topic nga divine guidance. O kining Dios nun nga pag-agak, doktrina kini sa pagdeterminar pag-ila, pagkatuon sa kabubuton sa Dios alang sa atong kinabuhi. Di man ta makaibaw sa iyang kabubuton kundi ta magtuon siyang pulong kay naaman diha tanan nalatid diha. So that is the only source of knowing, determining the will of God for our life. Kaya mawit atong Greek word nga atong gisugutan nga thelema. Kung gamito ng thelema, kini nagahisgot sa kabubuton sa Dios alang sa magtotoo. O kini nagahisgot sa tuyo, plano, kabubuton sa Dios nga iyang mugna, iyang gidisenyo at alang sa matag Kristohanon. O kini iyang gidisenyo, iyang kining gipahimutang sa kaniadtong wa pang tanan. He designed all this in eternity past. O mao nga napagkalibog sa mga isig ka magtutuo nato nga mangutana sila nga unsa man ako paghibaw sa kabuton sa Dios. Bisan mga magtutuo na ay wa man sila makakita gyud sa makakuha sa punto nga mao gyoy ipasabot sa Dios nga mailhan lamang nato, makatunan lamang nato ang kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi pinagis pagtuon sa iyang pulong. Mao ito nagipasidan anta diha si Piso 5:17. So then, do not be foolish. Ayaw pagpakabuang, but understand what the will of the Lord is. Sabta hinon katuni.
unsa ang kabubuton sa Dios. Kasi mo ning sige tagtuon sa pulong sa Dios, mo ni gitawag na tong spiritual momentum kay nagapadayon. See? Momentum is pagpadayon la away hunong, okay? Magpa buylo sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Mao lagi na kanunan itong ihemplo kanang pagbuylo, di ka makasaka ngadto sa sakaon nga agianan kung dili ka mo buylo. Si mao pud na sa Kristohanong pagkinabuhi. Dili ta makakabot sa atong tumong kung dili ta mo buylo. Ang buylo diha atong giimplo is pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw nga paagi on a daily basis. You see, mao kini ang paagi nga pahilo na sa Dios alang kanato nga sundon nato. Mao bitan na nga we have to obey His word. Otherwise, wala tay pagkat-on sa iyang kabubuton. See? Mao bitaw na nga diya sa Juan 14:21 hangtod 23. Nagaingon kada sa in English, the person who has my commandments and obeys them is the one who loves me. The one who loves me will be loved by my Father, and I will love him and will reveal myself to him. So, muna, sige ta tuon o sa iyang mga mando, mga tuyo, mga plano, kabubuton sa Dios. Kaya kung kita magatuon, unya atong gamiton, o makakaton, mutuo sa atong nakatunan, mudawat, magamit. Ana ra man nimo magamit ang usa ka butang kung mailhan na nimo, right? Simple logic. Di makagamit sa usa ka butang wa nimo mailhi. You have to know that particular thing. So mo nang tun-an nato ang mga mando, tuyo, kabubuton, plano sa Dios og atong tumanon. Mao na diha ang uno diha sa Juan 14:21 ngadto 23. Nga atong sundon, tumanon kining iyang mga mando kay kana nagpaila nga ato siyang gihigugma. You see? Mao bitaw na bersikulo nga if you love me, obey my word. Mao na. O kay mi puno pagyud diha, the one who loves me, siya nga nahigugma kanako, higugmaon siya sa akong amahan. Og ako siyang higugmaon og mopadayag ako sa akong kaugalingon nga na kadiya. Mao kana. So, sige ta, tuon. Mao bitaw po ng Mateo 7:7 nagaingon, ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and the door will be open for you. Mao na. So, ang tanan ra ba nga itong ipangtun-an, mao ni makahatag kanimo og capacity, kanang katakos sa imong pagkinabuhi. Og nothing is impossible na ra ba kung imo na nang gamiton. Gamiton ba nimo human nimo katuni og kanang tuuhi og dawata, then imo nang gamiton, imon tumanon. Mao na nga wa na imposible kung imo na nang tumanon. Unsa may gisulti sa Marcos 9:23 pod. Then Jesus said to him, if you are able, all things are possible for the one who believes. Kaning tuo man tanin nga atong nakatunan. Right? Mao na nga gikinahanglan sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan ang atong panag-iya, pagbaton kanunay niya ng atong pagkamapaubsanon.
Humble yourselves ngadto sa Dios. Unsa gisulti sa James 4:10. Chapter 4 verse 10 sa Santiago. Humble yourselves in the sight of the Lord and He shall lift you up. Na. Kini ang prinsipyo ko din gisunod niining maong bersikulo. Mao kanang principle nga nagaingon. The way up is the way down. See? Ana magsugod gyud sa ubos, natural. So, ikaw nga daghang mga tinguha, mga damgo, mga aspirations and ambitions and objectives and goals in life, then tuuhi ang iyang pulong diya sa Salmo 37:4 nga nagaingon pod. Take delight in the Lord, and He will give you the desires of your heart. Na, mga pulong ni sa Dios, mao ni huna-huna sa Dios. Kini nga itong ipangtunan. Okay. Padayon ta sa mga punto sa doktrina niya atong topic nga divine guidance nga atong hinumduman nga nagatubang kita nga mga magtotoo. Every moment of our life. This is a moment-by-moment battle. Gubat ni. Okay? There is a battle between divine viewpoint and human viewpoint inside our mind. Okay? Naga-ilog ni sila. Actually, papilion ta. Diyos nun bang pangunahuna o tawhanon bang pangunahuna? Human viewpoint or divine viewpoint. Niyan sa itong pangunahuna pod. Okay? Now, of course, dili ni mo mapilde ang tawhanong mga pangunahuna kung wa kay, unsa, wa ka manag-iya o Diyos nun nga mga pangunahuna. Mao ni nga itong buhat din nagtuon ta sa pangunahuna sa Diyos. Aron ang tuyo nini to defeat human viewpoint. Kaya kung ginayon mo, this is a battle man. Away maning espirituhanon. Thus, we badly, very badly need divine viewpoint in our Christian life. No, ni? I hope makaamgo ka, fellow believer, nga mao kini ang labing gikinahanglan nato ingon nga mga anak sa Dios, mga Kristohanon. Aron sa pagbuntog nato nining panghunahunang tawhanon, kalibutanon. So, daghan kayong mga gipangsangkap sa Dios kanato. Wa na lagi tayo ikapangulipas nga dili ta makakabot sa pagka madinaugon sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Kay God supplies all our needs, sir ba? Filipos 4:19. The Lord supplies all our needs according to His riches in glory in Christ Jesus. Di man na Philippians 4:19. Mao na nga, wa gid tayo ikapanglipas. Kitagaan ta sa iyang kanang mga provision. Can you still remember the 7 provisions sa Dios alang sa mga magtotoo? God's 7 provisions by grace for every believer. Una niini, Biblia. Mao kini pag-supply kini sa Dios kanato, pag-provide nato. Ang pulong sa Dios nga nasulat diha sa Biblia. Patun-on ta niya na, kay naa diha ang iyang mga kabubuton. Bible, sunod. Ang pagkagamhanan sa balaang Espiritu Santo, the omnipotence of God, the Holy Spirit. Mo na ikaduha. Ang ikatulo, unsa? Divine plan for the church. Ikaw nga magtutuo, church ka ba? Simbahan ka. So, naay Diyos nung plano o plano sa Diyos alang sa
simbahan. That includes you, of course. Unay ikatulo. Unsay ikaupat. Gisangkapan kita sa tukma nato nga magtutudlo sa pulong sa Dios. Right pastor teacher. Na magigi sangkap ang Dios sa matag magtotoo ang iyang tukma. The right pastor teacher. Ikalima, ihatagan ta sa Dios og privacy of the priesthood. Natay kanang pribado nga panimuyo. In talang nato binisaya niya na privacy of the priesthood. Kay kitang mga magtotoo pari man ta. Malaki ka magmabaye pari. Ang unsa may function sa pari. Ang pari mao nga managa-representar sa tao ngadto sa Dios. Mao nay privacy of the priesthood. Ikalima na, ikaunom, logistical grace support. Ano sa itong logistical grace support? Ang pagsangkap sa Dios kanato, mga pagkaon, biste, panimalay, mga hinigugma, itong trabaho, mga sakyanan, baron, sa nadya. Kini logistical grace, unsay purpose, aron nga kita makalahutay, makasurvive tani ining devil's world sa tuyo nga kita patunon sa iyang pulong. You see? Aron sa ingon yana, sa imong pagtubo, umikas imong pagtuon sa pulong sa Dios, makakabot ka sa imong tumong nga mao ang espirituhan ng paghamtong, spiritual maturity. Mao na logistical grace support. Ug ang pito, unsa may kapito? Spiritual freedom inside the divine dynasty. Na espirituhanong kagawasan. Freedom. Inside, soul. Diha sa operational divine dynasty nga maoy atong tukma nga puloy-anan ingon nga mga Kristohanon. It's a mental attitude. Ayaw na nakalimti. Diya sa atong huna-huna kini. Okay? So, 1 Corinthians 2:16, ayaw nakalimti. The mind of Christ. Pangunaw na ni Kristo, kining atong ipang hisgutan dinhi. Nining atong Bible study through the YouTube. Og ang Biblia lamang mo'y bugtong tinubdan, the only source of learning. Niining pangunaw na ni Ginoong Hesukristo. Divine viewpoint. Ang Biblia. Kini atong pagtuon nini, gibase nato sa Biblia. Mao ni inunta finished product na ni byproduct ni sa naga utingkay, naga kuy-kuy, naga unsa meticulously and exhaustively studying the Word of God from its original language. Hantod nga kini mura na ni og giingnon bitaw kanako nga kini igo na ning murag silbing riiko nga gikan sa mga nagatuon ni ini mga scholars sa Biblia nga nagmatinud-anon gyud sila. Mao gi ilang giduputan. Mao ni kini atong itudan ni resulta ni byproduct sa ilang pagkugi nga sila mo itugahan sa Dios sa pagunsa. Tuon gyud sa lintungan na nga buti pasabot. Mao ni, mora ni pagi makasabot ta. Grasya lagi ni. Mao bitaw ni nga kung balik-balik nga kining tanan tong gibuhat. Grasya. Unsay bud pasabot sa grasya? Lihok sa Dios alang kanato. Di ra ba gyud takos? Di ta takos. We are not worthy. We do not deserve. We do not earn. We do not work for it. Grasya. Mao na patakaran yung policy sa Dios. Grasya. Okay. Mao bitaw natin man nato na, ha? Pulong sa Dios, mao huna-huna sa Dios. Kini atong gitun-an din the Word of God is the mind of Christ. The thinking of God.
Isaiah 55, 8 to 11, timanina. My ways are not your ways, my thoughts are not your thoughts, says the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. O, ayon na ni Clinty, the only way to acquire divine viewpoint is by studying God's Word. 1 Corinthians 2:16, kining pangunahuna ni Ginoong Jesucristo. So, aron kita kat-on sa paagi sa Dios alang kanato nga pagasundon. So we will know God's way for us to follow in life. See, Isaiah 55:10 pod, ang sa gisulti diya, the rain sprinkles water to those plants. Verse 11, so is my word that goeth out of my mouth. It will not return to me empty. Na. So, either ang nakadungog o nagpaminaw goes positive or negative to the teaching of Bible doctrine. Mabitaning prinsipyo ni, it's a matter of choice. Imong kapilian. Mo dawat ba kanini o dili? Imo harapod ang desisyon. You see? That's why we always emphasize nga God has given us perfect freedom, total freedom. Okay? Mao nang gihatagan kitag hingpit nga kagawasan sa pagpili. Upon with that freedom, bantay kita niya na. With that freedom goes responsibility. Kita ragyo manubag, we are the only one answerable, responsible, and accountable for those decisions that we make. Kasabot ka? Prinsipyo na, mga basic, mga sinugdanan yun ang mga pagtulunan. So, may nung danon yun ng atong pangunahuna, nga sudlan sa pangunahuna sa Diyos. Ang kinabuhi sa usa ka magtotoo is determined experientially kung unsa ang anaa sa sod sa hunahuna niya ng mao magtotoo. Na kuha ni mo to? The life of a believer is determined experientially by what is in the mind of that believer. So, ang atong mental attitude, okay? Ang atong kanang panghuna-huna. Natong mga magtotoo. The mental attitude of every believer is his life. Mao ni atong kinabuhi. Kini atong mental attitude. Because, as we have defined over and over and over again, the Christian way of life is a mental attitude life. Panguna, it's a system of thinking. You see? Kung unsa ang nasa mo na magadeterminar sa imong kinabuhi. Di man nato ng Hebrewanon 4:12. The Word of God is unsa? Alive and powerful. Buhi o nagalihok nga gamanan. A discerner, meaning, ang discerner, ang pasabot, it is the umpire in our Christian life. Unsa may role sa usa ka umpire? Unsa may papel ning umpire ba? Is kaning umpire, it's a game, okay? Na umpire sa kanang banalitan, softball, baseball, na umpire. So what is the role of the umpire? The role of the umpire is to determine whether the players are following the rule of the game or not. Basta. Siya ang mag-determinar. So, ang pulong sa Diyos, moo'y muhukom, judges to determine whether we are following the law or not. So,
we should ask the question, what would be the result if I continue doing this? Ano sa magkay resulta? Umapadayon ko sa pagbuhat nini. Would it be attuned to God's will or not? Masibo maka kini. Makanang attune. In sync baka kini sa kabubuton sa Diyos or dili. Is it in sync? Ingnon lang nato, gamiton ng pulong in sync. In synchronization ba? Is it in sync with God's timing? Now, ayaw kalimti itong prinsipyo nga, God's timing is perfect. Hingpit. Pag-ingon gyud sa Diyos nga mauna. Okay? Bisan gani atong kamatayon. All of us are going to die. Ang iyang pagkuha nato perfect. Okay, God's timing is perfect lagi. Of course, God does not have time. Kaya kinigong time, gipahuwam na ni sa Diyos nato. Gipahuwam ba ta niya? Kaya mo man we are always subject to time. Samtang niya taning unsa kinabuhiya. Well, that's why we are subject to sulod ng mga relo, na wall clock, na mga alarm clock, na yun sa padihang. Muna, nga kita, we are subject to time. Gipahuan, prapudi sa Diyos na to. Gisok-sok raning time. Okay? O, like I said, God does not need time because He's timeless, He's ageless. Okay? O, mauna nga gikinahanglan nga kita ma-in-sync sa iyang timing. How? By studying His Word. Mauna niya itong gibuhat. Aron kita masibo sa iyang timing. Ang prinsipyo ni God's timing is perfect. Man's timing is lousy. Mao gyud tinuod. Ang atong timing, ingon nga mga tao, lousy. Ibaw ka ba kung siya pasabot o lousy? Way lami. Inon lang nato sa adlaw na itong paggamit sa maong sinultihan. Way lami. Hindi man timing. Wa ta mapasibo sa timing sa Diyos. Wag yun. Ang atong timing, wag. Kaguliyang lang yun. Nagkadaiya. Wag yun. Ipos. Mo ni. Atong gitutukan ni mga puntuha. So, tanawa niya, samtang kita nagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos, hala, sige, tagtuon, ang nakadaghan na, nagapundo na diya sa atong galaman, sa atong nagatuyok-tuyok na diya sa atong kanang stream of our consciousness. Nagalibot-libot na sa atong panimuot. I hope mo dawat ka ng Binisaya. Nagatuyok-tuyok na ang pulong sa Diyos sa atong panimuot. It's already circulating in the stream of our consciousness. So, tanawa, kining punto sa doktrina. It is the stability of our mind that makes us strong person. Kasabot ka? That's a strong principle. Ang atong pagkalig-on sa atong pangunahuna, stability, mao na makapalig-on pod nato ingon nga as a person. Now, alang sa magtotoo, his life can be determined by the status of his mind, iyang mental attitude. So, alang kanimo magtotoo, if your mind is empty, kabhang, waisod, see, then you cannot expect to be strong. Natural. Sa man mo pagkalig-on. Luyat, luya, weakling. Can you afford to be in that state? Mao ni nga itong gitunan. Aron kita malig-on nga mga anak bunta sa Diyos. God is the author of winners. Di man nina.
He wants us to become winners. He wants us to become victorious in this fight that we are facing. Moment by moment, gatubang tanining mga mga pagsuway, mga tentasyon, mga pagpiit, mga pag-antos, all of this. Naunsa may mo magamit kung wa kay pulong sa Dios. Kung ang kanang imong una empty. Tawhanon rang na diha. Tawhanon, kalibutanon, mga yutanon sana. Kay kini ra bang mga yutanong nga punaw na iyahan ang Satanas. Kasamot ka. Ito nang usas atong kaaway ingon nga mga Kristohanon mao ning kalibutan. Now, of course, kinidili ning kalibutan nga itong gilakaw-lakawan. Pasabot ni ang sistema. Yan ning kalibutan na. Iyahang Satanas. Iyahang Satanas. Kaya nga naman, gitugutan siya sa Diyos sa pagdumala ning kalibutan na. Gitugutan. Dili ko ding iya. Iyahaya mag-iya. Yaw mo itong gitintal si Ginoong Kristo ni Satanas. Dito sa kamingawan, pinaingon po siya, kung mo kanang simba ka kanako ang ihatag ning tanang gingharian ning kalibutan na. Uy, iya magi, unsa? Iyang giangkon nga di man iya. Kung may tubag po sa Ginoong Kristo sa tinawhanon, og tao, og tinawhanon ba, nato bang kita'y pa sultihon? Mayingon, sabadiya Satanas, di man na imo, ako manit tanan. Anong angkon mag-imo ni? You see? Kung sa atong tinawhanon na tingali, panwa, ang si Ginoong Kristo naggamit siya mga Diyos nun raman ang iyang gamit. All the way sa iyang kinabuhi din siya yuta. So iyang tubag, pulong sa Diyos. Mga divine viewpoint. Sa gibawas ni Ginoong Kristo pagsulti, Satanas, you shall not worship anybody except God. Worship only God. Ego si Satanas ito. Naging bigan Satan, bahawa. Thou shalt worship only God. Namon ay divine viewpoint. So, it makes you strong. Ang pulong sa Dios nga mutuhop na diya sa imong galamhan. Kaya mo ni nga, kini nga itong gitunan, mo ni mga punto sa doktrina, bahin sa divine guidance. Aron maklaro na ito unsaon ta pag-agak sa Dios. Kini, atong gitunan mo ni ang proseso, ang paagi, nga makatunan na ito, ang paagi sa Dios sa iyang pag-agak ka na ito. Pagtultol ka na ito. Paggiya ka na ito. You see? So, kung balikon, for a believer, his life can be determined by the status of his mind, sa iyang mental attitude. So, kung ang iyang huna-huna, kabhang, empty, waysod, then he cannot expect to be strong. He's always weak. He is always a failure. He is always a loser. Until and unless mo repent siya, you know what we mean by repent, metanoeo, meaning change his mind. Now, namangutan na ko nimo, why do we make our mind a big issue? Nga naman nga tumaninggi pagkadakan. Tungod kay ang Diyos, tubag. Ang tubag nini, tungod kay ang Diyos nagatanaw sa atong huna-huna. Nakasamot ka? Because God looks at our mind. You know, we cannot learn God's Word by our own way. Dili mahimo. By just reading the Bible. Huwag punta mo sumpak nga mubasa ka sa Biblia. Bitaw sa bago pa kong nahimong Kristohanon, bago pa kong naluwas,
suway kung basa sa Biblia. Hindi mo ko kasabot. Saan nung ko pagsabot ni labi na muabot na diya sa pinadayag revelation na tuwan ng daghang mga mga kanang mga doon naman to, mga kabayo naman to, grasshopper kung sa padiha, di na ko kasabot. No, it's not enough to be reading the Bible. You must put yourself under the authority of someone that God has given a spiritual gift to teach. Kinahanglan ka pagpangita, seek and you will find. Ayaw kalimtin ng Jeremiah 29:13, sa gisulti diha, you will seek me and find me if you will search for me with all your heart. Makita na ba nimo ang imong tukma nga pastor magtutudlo nga anha ka makakat-on sa iyang paagi sa pagtudlo? Kaya naman siya gasa sa pagtudlo. So, we cannot learn God's word by our own way. Tuon-tuon sa Biblia, basa-basa sa Biblia, it's not enough. You must be under the teaching ministry. O sa imong bueno mo yung magbasa-basa lang ko sa Biblia. Dili ka kasabot. Kay kinahanglan malagnaay mo, giya nimo. Mo giya, mo guide nimo ba? Okay? Of course, ayaw kalimot nga ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran, the only real, genuine mentor of the truth mo ang balaang Espiritu Santo. Ask His enlightenment nga ikaw malamdagan niya. Dili siya mukawang. No nga. Ask His His guidance nga giyahan ka sa pagdala nimo niya ng pastor magtutudlo nga kanang giandam sa Dios nimo. Naboy no, open litag kini nga atong Bible study through the YouTube, anha ka na kanang makakaton sa maning atong ministry. This is the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Okay? Kini grasya na giandam sa Dios. Na kung anhi ka magkakaton, pasalamat sa Dios nga grasya ka na. Anha ka makatubo espirituhanon gikan sa atong paghisgot, pagtuon dinhi nga adlaw-adlaw naman gud ning atong pagtuon. Okay? So be it. Padayon sa imong spiritual momentum. Again, we are not wa ta mo supak nining pagbasa nimo sa Biblia. It is listening. Pagpaminaw gyud sa authorized pastor teacher who has the gift to teach. Kay mao ni ang extant responsibility nining church age, nining panahon sa simbahan nga gitugyanan sa Dios ang mga magtotoo nga anaay gasa sa pagtudlo, spiritual gift. Niadtong panahon nga ilang gidawat si Kristo ang ilang manluluwas at the point of salvation, diha gihatag sa Espiritu Santo kanang maong espirituhanong gasa niya ng maong magtotoo. Right there at the point of salvation. Okay? So the pastor teacher that teaches Bible doctrine is the delegated authority of the congregation. Niini nga itong present age, unsa maning present age, the church age, panahon sa simbahan. So, ang ubalikon nga ang pulong sa Dios is the discerner, the critic, the judge of the mental attitude of the believer listening, nagpaminaw sa pagtudlo sa pastor teacher. Okay? Ato ni padayon ugma. Ayaw si Piata ang sumpay. Ayaw kanang kalimot. Ron ikaw makapadayon gayud sa pag
imo na ning ipundo diha sa imong human spirit. Kasabot baka sa function sa human spirit nga gihatag sa Dios kanato at the point of salvation, mao ni punduhanan sa mga pulong sa Dios nga atong pagatun-an. Okay? So, ayaw kalimot pagpadayon sa pagkiguban ini atong Bible study through the YouTube, ubos ni ining ministry. Salamat sa Dios niini, magampo ta. Ama namong langit nun, nagapasalamat kami kanimo sa imong gitudlo kanamo nga dugang mga kamaturan naot nga kini motuhop gayud sa among galamhan, sa among kalag, aron kini among magamit sa among pag-atubang sa bisag unsang mga kahimtangan sa kinabuhi. Salamat ning tanan o Dios, uban kami sa among pagbugbuwag karon, likay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik dinhi nining dapita sa among pagtuon sa imong pulong. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among manluluwas. Amen.